Agoy! Naano sa naman. Bye, Bon! Sus. Tang nindota na nagbarog ba yo? Ikay nagdaan na ba? Diring dapita mga idol, nagpunsit na po si Bay Ramon. Stang. Sa babae, pagkabay. O naghatag pauli mga. Tiga ako ng remembrance sa pagbahay. Away, problema ba yun? Kayo kay nagbalak si Bay Ramon mga idol, kay nakainom naman og tiki-tiki. Kondisyon na sad kayo ang manana. Kay kini manggong tiki-tiki mga idol, makapalihok ni sa mga ugat. Samot na tong kinadak ang ugat mga idol nga naa sa ilawom sa purol ni Bay Ramon. Insam ni Oscar ne? Oscar! Unya mga idol, pagtanaw na ko sa kilid, nakita na ko si Oscar. Ni sanay manig maayo ang naong ni Oscar mga idol. Oscar! Ay ka! Si Oscar. Ning tungura mga idol, ni abot na nga akong tuyo. Tang nindota na doon ay. Unsam ni yung gikaon di ay? Wala no? Unsam ni bat ni? Dili bakong kagbay. Unsam ni? Kanang tawag ng boy o. Mga butang sa kahunasan. Bata dor. Bat mani-mani. Tang nindota ng mani-mani ba no? Naglagot ako rito sa akong ikuan ani. Ngano man? Kay puti man daghana. Agay. Ang mga bata gringo man lagi kadaghana limatok. Awa sila kay bawa na kung saan eh. Kanindot ano eh. Bina be? Tilawa ko na ko be. Tilawa na to na be. Bye mon. Tilawa pa kita ko ba nga nikaon ka na bay? Gani akong tinawag. Bakit ata nga nikaon ka ng bata to? Ang lami. Stilan. Kalami di ani. Nakapakpakod si Bay Ramon sa kalami sa bat mga idol. Sakto gyud kayo ni Isumsum. Gi ako lang nang gihapit sila diri mga idol kay ningon mga na ako ni bat diri. Bay. Dili na do dagat naman. Bay. Bat para sa kulapo. Agoy pagkanindot. Bay. Oh, Why kay ato dagat naman. ano man? Isag mga Australis ba ato ang balay kay dako ko muna ko kasyon kay naigiltin ako sa kapugig. Daghang ilang manok ka bay. Grabe no. Ako kung battle bay. Giimbitahan gid ko ni Bay Ramon mga idol para siyang birthday siyang apo ba dako kuno kay siya gikay. Maglaig ko. Doon may tinibok ko na ko bay do ka saya. Maglaig ko na ko wala. Basta mo ato mo tolo. Doon ay kaubang sa. Bisaya na ba? Bisaya. Astang lamia no magbinit. Sobra man katong gikawat man. Oh. Dili sa katukawat. Katong na tabla, di na igsuon katong na tabla. Mao na bay. Mao na maigsuon na. Ang katong hiniktan ni Bay Ramon nga natabla mga idol, naapatoy igsuon. Unya kay usa ka tuig naman ang iyang apo, iyan ako no sintensyahan ko no. Kaysa itari, delikado kay madiskwido. Ang pusta dili na iuli, kuyaw og maibot na gito iyang pinuti. Bay dimdim ko no na bay, may baglasa. Stila no. Kanindot no. Igam ko si Bay Ramon sa kalami. Unya karon dili na lang nato kayo dugayon. Ang balat ato na ning kaonon. Ato ning tilawan bay, ato ning tilaw. Ato ning tilawan ning bat be kay may na nga sus ninduta ni ay oh. Mga idol. Tagudtod siguro kay ni. Tagudtod no. Kayo. Sus mani-mani bat ba. Dinani asam ni siya nakakuha ni. Dito sa Usamis. Liyo pa de ning bata eh. Umot kayo nangalim yun. Tang dota. Namin ito ang barko nito. Balik. Okay kay mga idol bat. Layo pa to ni Behian. Mar. Oscar day, Oscar. Sayang ba eh? Sus, lamian eh. Mga idol. Tumar sa mayan eh. Uy. Puwertik yung lamia sa balat mga idol. Sugot ra ko hantod hapon maora ni akong kaunon. Kung bati kayo sumsum sa tiki-tiki mga idol. Maogyod ni ampay ni Bay Ramon. Mga idol. Tang lamia ning bata. Ay kamay nga no. Tiki-tik. Kay bawok po kamong nagtanaw ron nagpangagot na gyud inyong ngipon. Kay sa balat kakaunon. Lawan mga idol sa kurisili. Bat.
Duma taga man. Ang duta. Bye, Mon. Okay na ni bye. Kilmi ah. Meron taga. na kung sikata na ba, bisag asa ko may apod po sa day dapit ka. Ingo man kung tao to kung mga pag-umang kong apod na. Yo! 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 Story naman ngayon. Apod ko sila ay nasyon. Siyempre, oy. Ikaw na guna. Nakapanabi si Bay Ramon mga idol nga puwerte na kuno niyang si Kata. Sa laing nasod nakita na kuno siya. Unya ipagi lang nato istorya ang balat gibirahan pag-ayo niya. Okay na God. Pwede ra boy, no rice ko. Nasa akong balik ito? Balik ito? Balik ko na kung mga idol, babukaw na ba? Ang nagaan balat mga idol akong pabalikon para makakaon na pod kupuhon ba. Kaya nga akong panglasa purting uyo na. Purtig yung lami ha. Kaya wa kay duty bay. Season. Ang kay duty to dadom na ato tam mo ko ta ato mo pukot daw may dako ti dag sa dapin dagi lang kanang mga manak. Daan ng mga truck, pambot. Naunsa, purti gining lawgaw tawhana. Undangon ta lang ni atong istorya. Ayaw mong saba kasi Bay Ramon natulog na. Nga ay.